40 ka mga persons deprived of liberty kun PDL sa Cebu City Jail Male Dormitory ang nakatapos sa pagbansay-bansay sa pagpanupi ubos sa paggiya sa mga foreign hair cutters. Sayra nato ang malambuon nga kasika sulod sa jail facility pinaagi niining report. Sila ang mga PDL sa Cebu City Jail Male Dormitory nga nahatagan og kahigayunan nga magkakatuon og pagpanupi aron mamahimong mga barbero nga magamit nila sa higayon nga makagawas na sila sa bilangguan. Sila ang way kabangkaagan gyud sa barbering, gibansay sila sa mga barbero sa paggiya sa mga barbero usab nga taga Australia. Admitido sila nga maglisod og pagpang-apply og trabaho apan pinaagi sa haircutting job makabarog sila pagbalik. Dako kayong pribilehiyo sa mga PDLs nga mga baton og nani nga kuan training kay ba mura na pug second chance na ninamo ba sa among panginabuhi. Ang Heart Aid, usa ka Australian-based NGO ang nakiglambigit sa jail facility uban usab sa pagpakig-alayon sa Cebu Caritas sa Archdiocese of Cebu alang sa mga programa gitumong aron makatabang sa rehabilitation sa mga PDL ug ilang maggamit pagbalik sa katilingban. Cebu is very close to my heart. I've been here before on holiday, but I also wanted to help the people of Cebu. Providing them skills that they can take with them all the time, or within training, give them the training and they can use to feed themselves is life-changing for them. Gawa sa haircut, nagpadayon usab ang paghimo og mga bagbayong sila nga tunay personalized painting design. Dako kay katabang labi namin diri sa sulod, sir. Kay makontinue gyapon ang amo pagsuporta sa pamilya. So diha na to makita nga pwede gyud natong hatagan no og chance, opportunity ang atong mga PDL nga matagaan nato sila og kani mga opportunities nga ma-hone ang ilang talents and skills. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.